and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay na ito sugilanon, Mary Jane. Kinalan nga mas una kumabot ni Mary dito sa Busay. Madeline? Madeline, ayaw ko gaksa. Makit ang tasim mo amahan. I don't care. Pila ka adlaw nga gilikayan ako ni mo, Cesar. Ay nga no. O sabay nahimon yung kasabutan ni Daddy, ha? Please, salti ko. Kaya dili ko masugot nga magkabuwag ta, Cesar. I love you so much. Please. Dili ta magbuwag. Madeline. Oh. Buhay na ko. Excuse me, senyorita. Cesar! Cesar! Happy? Happy ka na ba, Dad? Gilikayan ako ni Cesar. Milampos ka sa pagbuwag na mo. I hate you, Daddy! I hate you! Karon pa lang, murag na kawayaw na ko na mo, Cesar. Makamaong mo tumanog sabot bata. Amaman ko na nga akong anak. Go away, Daddy! Go away! Madeline. For real? You hate Daddy? Ibaylo lang ko ni mo na atong Cesar. Daddy, I love Cesar. I love him. And I love you much more than that Cesar could do. Dad. Come here. Come to Daddy. No, dili ko. Give Daddy a hug. Dili ko. Ay, mong gipalayo si Cesar, gikan ako. Gipalayo. Asang dapita. Kung gipalayo ko pa siya nimo, sweetheart, wala unta mo magkita pa rin his mansion. Pero iyan ako ang gilikayan. And it pains me so, Daddy. Oh, come here. Come. Bangon muna. Puwa na kaayo ka sa imong paghinilak. The good things is misamot kag kagwapa tanawon. Nga nga puwa laki pang imong naong. Hey, Daddy, I want Cesar. I want him back, Dad. Kinilay hinomdumi ka nun ay Madeline. Gibuhat ko kining tanan alang nimo. Wa pa'y gibuhat si Daddy nga dili alang kanimo, sweetheart. So have faith in me. Okay? Mao kini magkaayo kanimo, anak. Doon lang ako sa Busay. May ragid nga gidaan ako ang motor. Kutob dito sa agianan paingon din eh. Wala kay kumahago. Hinaw ko ang tanga. Mas una kong maabot ni Mary din sa Busay. Para makita niya nga interesado gid ko niya. Shit! Usan ako kauwas na nagpaabot niya din. Pero wala pagid siya maabot. Shit! Ito na pa kasi siya. Shit! Angay untang ako na lang siyang gisundan kagahapon. Aron sa ingon. Makita niya ang dakong interes nga ito niya. Pero di siya gusto mo mapati siya kadlok.
Ah, shit. Usaw na malang kung diligid siya magpakita. Usaw na malang ang akong... Cesar! Oh. Mary! Ah. Mary! Mianhi ka! Niya ka! Mary. Nagigapos ko niyo. I'm sorry. Sorry. Wala ko tuyo. Nalipay lagi ko nga nakita ta ka. Abi na kong imo na ko Indianon. Dali. Manlingkod tanian ang dakong bato. Wow. Kanindot ini dapita. Karo pa ko sukad makaanhi dinhi. Kanindot tan-awon sa ubos ning pangpang. Oh, Cesar! Oh, nganong kalit ko nimong gipugnan. Nagtuo kang maambak ko dinis pangpang? Tingalig mahug ka. Nahog na hinoon ko? Ha? Nahog na ko, Mary. Diha ni mo. Cesar, huwag ko makasabot. Kanang imong ka-inosente. Wala pinakaganahan ako nimo. Sa pipila ka adlaw nga magsigita kita-kita, hinay-hinay nga nahug ang akong pagbati diya nimo, Mary. Cesar? Tell me nga managsama kita gibati. Kay gibati ko usab ka na gikan nimo. Nakagusto ka sa blako, di ba? No, please. Ayaw paglingyaw. Tanawa ko. Cesar, ayaw ko dito nga kung naong sa duha ni mo kakamot. Guwapa ka kaayo. Pero kanulay nimong tabunan kining pikas nimong bahin si Mulaw. Mahimo bag ako makita? Ayaw! Huwag ka ba'y salig na ako? Cesar, Just let me. Gusto ko makita ang kinatibukan si Mulaw. Please. Please. Thank you. nakita na nimong sunod ng bahin sa pikas na kong naong. Karon, nagkagusto ka ba gihapon ako, Cesar? Naibaw ko mo na. Basta buhiin ako. Mabiya na ko. Gikakus ko nimo, Cesar. Gusto paghapon ka. Huwag na usap, Mary. Cesar. Hey, ayaw paghilak. Igo na. Guwapa ka. Dili kinahanglan taguan nimo ang imong panagoy. Dawat nako kung unsa magana. Ungyakan. Oops. Ako ba ang imong first kiss? Kuno, maglisod na kag baliban ako ini karon. Kita na. Gusto kong ako ang mamahimo nimong first and last kiss, Mary. Cesar. Mary. Cesar. Cesar, ayaw. Pasakti ko. Mary. Cesar. Hapon na. Wa pa ba makadiga, Boss Mary? Ay, hindi kinig bata at taon, ay. Kadunay talaga, dili na ko maabtan kining bata din sa payag. Asa man din siya maglaroy-laroy kadunay. Lo? Niya na day ka? Maayong hapon, Lolo Pulo. Kaluyan ka sa Diyos, apa? Kadiyat lang, lo, ha? Magdiga mo kog dali-dali. May giandam nam ko mga utanon alang sa tong panihapon. Lingkod na lang una di alo. Aron makapahuway ka. Diyos na doon, nasa ka ba magkadunayan, ha, Bere? Kano magkadunayan na nagang dili maabtan din sa bahay sa akong pagpauli, ha? Kuan, lo? Tugari ko's tinood. May hinigugma ka na. Sulti, Mire, dili ko gustong ba magkakana ko? Lo?
may hinigugma ka na. Ano nga man ko makakita nga doon ay mamisita ni mo din payag, ha? Gitagbo-tagbo mo lang ba ang maong lalaki? Apo, dili mag-iingnan tinabag ka. Kadili ko buot nga mupataka ka lang habang di bisan kinsang lalaki, ha? Kinahanglang ila-ilahon mo na siya og tarong sa dili pa ni mo sugton. Anong dili ka masugamat? O diya karon, ha? May hinigugma ka na di ay. Wala ganin ni mo ipailan ako. Pasaylo ako, lo. Kinsa, ha? Gusto kong makaila sa maong lalaki. Iatubang siya nako. At singali ba yung gitunto ka lang ni Adan Tawhana? Dili, lo. Mahal ko ni Cesar. Buotan siya. Masinaputon. Og dawat niya ang akong apan. Nakita na niya kining sunod na kong pikas aping, lo. Og baliwa na niya, lo. Tingali gitunto ka lang Adan Tawhana. Wa, lo. Mahal ko ni Cesar. Og mahal ko usab siya, lo. Mahal? Bere, kanusa mo palang makaila ka ng maong Tawhana. Kung diya karon mo ingod kang mahal na ninyo ang usag-usa. Tulo na kasi mana, lo. Unsa? Ay, tulo ka si Manag. Iatubang na ko ka ng Tawhana. Gusto ko masayod sa matuod niyang motibo ni hali mo. Paatubaga siya na ko. Lo, Nagkasinabot at ka ni Anto pa, tilima po. Kinahaglag. Makaila o masuhito o sabko sa lalaki nga imong higugmaon. Kaysa gayon nga dili ko makauyon sa maong tao. Buwagad mo siya. Di kasabot ka ba, Apo? Buwagad mo ka ng imong hinigugma. lo, dili ko. Dili ko makahimo, ana. Mahal ako si Cesar, lo. Dili na ko mabuhi nga wa siya. O siya? Ay, pabida, gano? May naitabo na ba din yung duha? Tugani ko, ado na ba? Oh, lolo pa, lo. O siya? Kinahanglang iatubag mo kadako kanang Tawhana. Kinahanglang manubag sis na hitabo ninyong duha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!